Maayong adlaw kaninyong tanan dinha. Maayong gabi sa ubang mga naminaw. Daghang buntag sa uban usab nga naminaw. Sama sa gihapon, daghang salamat nga gihatagan kitag panahon sa Ginoo nga makatuon sa iyang pulong. Nagpasalamat ako sa tanan nga mitabang ni ining ministry. Nagpasalamat usab ako sa mga supporters dinhi sa Canada o sa atong warden o sa mga leadership dinha sa BJMP Giholian City. Mayong adlaw kaninyong tanan. Sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang atong Dios nga magauban sa atong Bible study karon. Magampo kita. Amahan namong langitnon, ikaw ang naghimo sa kalibutan. Ikaw ang Ginoo nga nahigugma kanamo, nga imong gihatag ang imong pinalanggang anak, aron nga iyang ihatag ang iyang kinabuhi, aron kami maluwas sa sala, Lord. Nga aduna kami kagawasan, we have liberty to serve you. Lord, daghang salamat sa tanan nga imong gihatag kanamo. Nagaampo usab kami Ginoo sa mga tao dito sa Ukraine karong adlaw nga nag-antos kayo. Lord, be merciful to them, Lord. Maluoy ka kanila. Ginoo, hinaot po ang panalanginan nimo ang among Bible study karon. Sa ngalan ni Jesus nga among manuluwas. Amen. Sa usang semana sa short review, sa usang semana gatuon kita sa katapusan nga adlaw. Sa English, Revelation, sa mugna nga unsay mahitabo sa katapusan nga mga adlaw. Kini gitudlo ni Jesus sa holiday, sa Holy Week, sa adlaw sa iyang pagkapatay, sa iyang paghatag sa iyang kinabuhi o sa iyang pagkabanhaw. Daghang mga magtutudlo nga moingon nga si Jesus mo balik nining adlaw. Ang Biblia wala gasulti kung unsang adlaw mo balik, apan kita manigurado nga si Jesus mo balik dinhi sa kalibutan. Iyang kuhaon ang iyang mga tao. So mao nay usa nato ka review nga mo balik gid si Jesus. Wala ta kay balog sa adlaw, apan mo balik siya. So karon moadto kita sa kapitulo 14. Ang background nato ani nga pila na lang kaadlaw nga ihatag niya ang iyang kinabuhi. Possible ni mga Huwebes ni sa gabi nga hitabo. Dinhi atong maantiguhan ang The Last Supper. Ato usab nga maantiguhan atong tun-an nga dinhi usa ka babaye nga ang pinaka-importante sa iyang kinabuhi. Mao nga iyang ihalad ang iyang pinaka-importante, ang iyang perfume, iyang idihog sa atong Ginoong Jesucristo. So atong lantawon usab ang historical religious background ni ining atong pagtuon karon. So sa walay paglangay, atong abrihan ang atong Bible sa kapitulo 14. Sinulat ni Marcos. Guys, abrihan ninyo sa kapitulo 14 sa sinulat ni San Marcos. Ang laraw sa pagpatay kang Hesus. Duha ka adlaw na lamang sa dili pa himuon ang kasaulugan sa pagsaylo o ang kasaulugan sa pan nga walay pagtubo. At ato ning explain, ako na ning na-explicar sa people na nakabulan karon. Sa ilang panahon, sa atong Ginoong Jesucristo bisag panahon karon, ang mga Hudiyo for 1,000 years ila ning gisaulog kining giingon nga kasaulugan sa pagsaylo. Mao ni giingon sa English Passover. Dako kaining fiesta didto. O kining kasaulugan sa pan nga walay pagtubo. So sa atong fiesta
daghang mga tawo nga moanha sa ila pong panahon daghang moana para mag-celebrate nganong ilang hinumduman nga sila ang ilang mga kagikanan nga dito sa Ehipto nga nahimong slaves giluwas gikuha sa atong Ginoo aron nga muadto sa lugar nga iyang gipromise. So sa kalisod sa ilang kinabuhi giluwas sila, gikuha sila. Sila ang pinili o kada tuig ila ning hinumduman. Kining kasaulugan sa pagsaylo, kasaulugan sa pan nga walay pagtubo. Usa sa mga historian, Jewish historian, miingon nga nianang mga panahon sa fiesta nila, mga 256,000 nga mga karnero ang ihalad. O atong mahibawan nga sa 10 ka tawo pwede maka-offer og usa ka karnero. So kung ang ihawon nga karnero 256,000 na giihaw, so posible nga dinha sa siyudad sa Jerusalem adunay 2 og 3 ka milyon ka mga tawo nga nag-celebrate. Kay daghang mga Jew nga dito sa Roma, dito sa Greece ug ubang country pa nga muana gyud. Ang ilang plano gyud nga sa kinabuhi nila bisag kausa muadto sa Jerusalem. So dako kaayo ni nga celebration. Okay. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nangita og paagi sa pagdakop kang Hesus sa tago aron ilang patyon. So kining giingon din ni Marcos, kini sila ang Sanhedrin. Kini sila ang mga law-making body. And sila ang mga haring gangis dito sa Jerusalem, sa temple. Nasuko sila sa atong Ginoong Hesukristo bisan sa atong pagtuon kay nahadlok sila nga ang ilang power, ang ilang gahom makuha ni Hesus. Kay daghan naman kayong sumusunod sa atong Ginoong Hesukristo. O so gusto nila nga kuhaon si Hesus sa tago. Kay dako kayong gulo kung makita sa mga tao nga ilang gidakop ang atong Ginoong Hesukristo. Bisan pa sa kinabuhi ni Hesus, bisag sa bata pa siya, ang iyang kinabuhi daghan nang mukuha. Remember nga si King Herod gipamatay ang mga bata, mao nang miiskapo sila si Maria o si Joseph, miadto sila sa Egypt, sa Ehipto. So apan ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo nasa plano. So kung wala sa plano, dili gyud nila mapatay ang atong Ginoong Hesukristo. Sila miingon ang Sanhedrin, dili ta kinibuhaton sa panahon sa kasaulugan kay tingali unyag magubot ang katawhan. So imagine, sobra sa 2,000 ang mga tao, dili nila gustong magulo dito. Kaya ang mga Romano nga nagbantay nga mo'y tag-iya nila, dako kayong problema kung kini mag-riot dito. Versikulo 3, ang title nining paragraph, si Jesus gidihugan og pahumot didto sa Betania. Kining Betania sa likod ni sa bukid sa Olibo. Kining lungsura dina si pamilya ni Lazaro. Si Lazaro nga namatay o gibanhaw ni Jesus. Si Lazaro nga ang iyang gisuon si Maria o si Martha. Mao ni lugar nila. O dito si Jesus sa Betania, sa balay ni Simon nga sanlahon. Si Simon, ang iyang sanla na ayo na, giayo sa atong Ginoong Hesukristo. Apan ang paglantaw sa mga tao, sanlahon gihapon siya, bisag na ayo na. So siguro kung si Lazarus o kini si Simon nag-istoryahanay, siguro magka-istorya siguro si Simon nga okay lang ko sa una, apan usa niya kaadlaw
akong nakita nga wala na ko'y kilay. O mingon po siya nga sa sunod nga adlaw, paglantaw na ako sa akong kamot nga 5 unta, karon ang kulumingking, ang uban wala na. So mao nay problema kung nakay sakit nga sangla. So bang parte sa kalibutan nagyapoy sangla pero murag na nawala na ning sakit sa sangla apan sa ilang panahon sa una. Kung sanglahon ka, naay quarantine, dili ka makasulod sa syudad, sa lungsod. Kung makasulod ka naman, musyagit ka nga ako sanglahon, dalagan kamo, palayo kamo kanako. Kay walay mask sa unang panahon. So musinggit lang sila para walay makaduol. Apan ang istorya nila mo ni istorya siguro niya ni Lazaro. Mingon si Lazaro siguro nga ako usab namatay na ko o gibanhaw ko ni Jesus. So dito sila appeal sila sa istorya karon. Unahon nato balik ko natong versikulo 3. Dito si Jesus sa Betania, sa balay ni Simon nga sanlahon, samtang nagkaon siya, miabot ang usa ka babae nga may dalang tibod nga alabastro. Kini sa mahalon kaayong pahumot nga hinimo gikan sa lonsang nardo. Gibuak niya ang tibod o gibubo ang pahumot sa ulo ni Jesus. So kining pahumot mahal kaayo ni. Kini gikan sa bukid sa India. O gikan kini sa usa ka klase sa kahoy nga ang gamot mao ilang himuon. So kini mahal kaayo ni. Kini mga tunga ni sa kilo. Kini unta, kini pahumot, kini ang atong tun-an sa uban nga kini siya si Maria ang naghatag, ang igsoon ni Marta, ang igsoon ni Lazaro. Kini unta iyang gipreparar kay kung mag-asawa siya, mauni iyang ihatag sa pamilya sa iyang bana. Apan ang paglantaw niya, ang pinaka-importante karon mga dihugan niya ang atong Ginoong Hesukristo. Nahibalo siya, possibly nga siya sensitive. Nahibalo siya kung unsa ang may tabo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga disipulo, mura wala kay sila nakasabot kung unsa may tabo sa atong Ginoong Hesukristo kanang si manahuna. So gibobo niya ang pabango. Versikulo 4, apan nangasuko ang pipila sa mga tawo nga didto ni atong higayuna og nag-ingnanay. Pagkausik gayud sa pahumot. Kay kanang pahumot, ang bili, ang halaga, sweldo sa usa ka tuig sa usa ka sundalo. So dako kaayo ni, mahal kaayo ni, og gihatag ni Maria sa atong Ginoong Hesukristo. Sa iya ang halaga, ang bili wala importante. At dili ka importante. Ang importante nga ihatag niya ang pinaka-best nga gasa niya. So, ang reaction sa mga tao, dili maayo, nasuko sila. Ingin sila, usik kayo. Kay ihatag unta ni sa mga pobre. Apan, versikulo 5, ingon sila, ikabaligya man unta kanag kapin sa 3 ka gatos ka denaryo. Og ang halin, ikahatag sa mga kabos. Og ilang gisaway pag-ayo ang babae. Si Maria, ilang gisaway pag-ayo. Kaya usay makaingon tang, yes, nganong ibuobo man to? Ay baligya, ihatag sa mga pobre. So aduna po sila rason. Pero kay balumog kinsay gasulti ni ini? Si Judas. Kay siya man ang treasurer. Siya nagkupot sa kwarta. Og nahibalo sa mga writings nga iyang kuhaon ng ibang kwarta. So ang iyag yung purpose
dili gyud nga makatabang kundi makatabang sa iyang bulsa. Versikulo 6. Apan mingon si Jesus kanila, pasagdi ninyo siya. Nganong samukon man ninyo siya? Usa ka maayong butang ang iyang gibuhat alang kanako. Versikulo 7. Kanunay ninyong ikauban ang mga kabus, ug bisan unsang panahona, makatabang kamo kanila kung buot ninyo. Apan ako, dili ninyo kanunay nga ikauban. Gihimo niya ang kutob sa iyang maabot. Gipahumutan niya ang akong lawas, agi og pangandam alang sa umaabot nga paglubong. Kay mao man ilang kultura didto, kung ilubong ka, bubuang ka og pabango, pahumot. So si Maria, naibalo siya og unsa ang mahitabo sa atong Ginoong Hesukristo. Usahay sa ato kung mamatay ang tao, daghang moamot og bulak, daghang mobutang og bulak sa lubong. Apan sa buhi pa ang tao, dili nila tagaan og bulak. Magulat sila nga patay nang hatagang bulak. Mas maayo nga samtang buhi pa ang tao, ipakita nimo ang pinaka-best nga ipakita nimo nga ikaw na higugma ni anang tawhana. Dili maghulat ka nga patay na. Unsay sulti ni Jesus sa versikulo 9? Minsa og timan ikini. Remember, bisag asang dapita sa kalibutan, sa Himalalod, sa Giholngan, sa Paris o diri sa Regina, mingon si Jesus, bisag asang dapita sa kalibutan, iwali kining maayong balita. Ang nahimo ni ining maong babae, hisgutan gayod aron paghandom kaniya. So ang gihimo niya sa tibuok kalibutan, mahibalo unsa ang gihimo ni Maria sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon siya, bisag asang dapita sa kalibutan, iwali ang iyang gihimo. Gibudhian ni Judas si Jesus. Unya si Judas Iscariote, si Judas nga taga lungsod sa Iscariote, sa Cariote. Kini siya, ubos ni siya sa Dead Sea. Kadaghanan sa mga sumusunod ni Jesus, sa mga disipulo, taga Galilee, taga Norte. Kini ang gikuha ni Jesus, si Judas, nga taga South sa Israel. Unya si Judas Iscariote nga usa sa napulog duha katinunan, miadto sa kadagkuan sa mga pari aron pagtugyan kang Hesus ngadto kanila. So si Judas miadto sa mga pamunuan sa mga pari, sa mga Levites, sa Sanhedrin, nag-report din siya. Usay matingala kita, ang atong Ginoong Hesukristo, naibalo siya sa tanan sa kinabuhi sa tao. Naibalo siya unsay buhaton ni Judas. Nganong makapangutana ta, nganong gipili pa man ni Jesus si Judas, nga naibalo man siya unsay buhaton. Dinhi atong ning makita ngano nga gipili gihapon siya sa atong Ginoong Hesukristo. So siya nag-report dito para makakwarta siya. Kay ang una siguro niya, wala ko kahibalog unsay tinuod gyud. Posible nga mi-join siya sa grupo ni Jesus aron kay ang pagtuo niya nga si Jesus ang mahimong leader nga papahuwaon ang mga Roman soldiers dinha sa Israel.
Kaysa sila, they were under the Roman Empire. Because ang paglantaw niya nga, si Jesus ang mahimong leader nila. Apan at the end, nadungog man niya nga, ang leader nila, ang paglantaw na sa Misaya niya, magpakamatay man di ay. So iyang gibudhian. Kay dako kayo ang pagtuo niya nga sayop ang iyang pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Wala siyang makaibalo nga ang power, ang gusto sa Ginoo, ang plano nga luwason kita sa mga kasalanan. Mao gyud na ang Misaya magpasaylo, dili mahimong general sa army sa Israel. Kung dili ang iyang leadership, spiritual leadership. Og sa pagkadungog nila niini, nalipay sila og misaad pagkahatag kaniyag salapi. Bosa si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Hesus. Versikulo 12, nakipagsalo si Jesus sa mga tinun-an sa kasaulugan sa pagsaylo. So, ang kasaulugan sa pagsaylo, ang fiesta nila, kini Huwebes ni sa gabi. Huwebes ni sa gabi, aduna ang family gyud. Ang mga familia dito naa sila dako kaayong supper panihapon. Nga ang ilang sudan, karnero, lechon nga karnero, dili humba, kay dili man sila mo kag humba. Karnero, mga nuts, mga herbal, mga herbs, o ang supas nila, katong supas nga dili mo alsa. So, kining tanan in commemoration para ilang mahinumduman kung unsay gihimo sa ilang mga kagikanan sa panahon dito sa Egypt. Kining tanan kada tuig yun ilang himuon para mahinumduman nila. Pasalamat sila sa Amahan. So, versikulo 12. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay pagtubo, so dako kaning fiesta. Ang adlaw nga maoy ting-ihaw sa mga karnero. Ang karnero, Huwebes, ilang ihawon, o ilang ihalad dito sa templo. Ang mga naikaya, mupalit sila karnero para lang ihalad, para ang sala nila mawala. Ang kaybulo mo og unsay gihalad ni Maria og ni Joseph, pati kay karpintero man lang sila, wala man sila kwarta. So pwede pod nga ihalad ang pati. Pero kini ang adlaw nga mga 256,000 na karnero ang ihalad nga ting-ihaw Huwebes. Sa sunod nga adlaw, Friday, ihawon ang usa ka tawo nga walay sala aron ang daghang mga tawo maluwas. Mao ni gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa unang adlaw sa kasaulugan, versikulo 12, kasaulugan sa pan nga walay patubo. Ang adlaw nga maoy ting-ihaw sa mga karnero nga ihalad sa panahon sa kasaulugan sa pagsaylo, ang mga tinun-an nungutana kang Hesus, asa man kami nimo paadtua aron andamon namo ang panihapon. So mo ni giingon the Last Supper. 13, o gisugo ni Jesus ang duha kanila o giingnan. Ang duha ka tawo mao nga si Juan ug si Pedro. Gisugo ni Jesus silang duha, pangadto kamo sa syudad ug matagpuan ninyo ang usa ka tawo nga naglukdo og usa ka banga nga tubig. Kuyog kamo kaniya. Kadaghanan ni atong panahon ang maglukdo, ang magkuha og tubig mao ang mga babae. Ang mga lalaki pa-relax lang. Pero matingala ta dinhi nga ang nagkabo kuan man
usa ka lalaki. Mayon si Jesus, kuyog kamo kaniya. Wala sila kaila, pero kung makakita mo og tao nga nagpasaan og banga, musunod mo. Versikulo 13, versikulo 14, ngadto sa balay sa iyang adtuan og ingna ang tag-iya sa balay nga ang magtutudlo nag-ingon, hain ang kwarto alang kanako. Diin ako makiksalo sa akong mga tinunan sa panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo. Unya, tultulan kamo niya sa usa ka dakong kwarto sa itaas nga sangkap sa galamiton og iandam na. Didto andama ang tanan alang kanako. 16, og miadto ang mga tinunan sa syudad og ilang nakitaan ang tanan sumala sa giingon ni Hesus. Dito giandam nila ang panihapon. The Last Supper. Sa pagkakilom-kilom na, miabot si Hesus uban sa napulog duha ka tinunan. Samtang nangaon sila, miingon si Hesus, sultihan ko kamo, usa kaninyo ang nakigsalo kanako, magbudhi kanako. Tungod niini, nangasubo ang mga tinunan ug nangutana kaniya ang tagsa-tagsa kanila. Ako ba ang gipasabot nimo? Mitubag si Jesus, ang nagtunlob sa pan uban kanako ni ining panaksan. Ang anak sa tao mamatay gayud sumala sa giingon sa kasulatan. Apan alaot ang tao nga magbudhi kaniya, maayo pa nga wala siya mataw. So, usa sa mga rason nganong gipili ni Jesus si Judas, mao na nga ang kasulatan, ang Old Testament, ang karaan nga tugon, kay ang kinabuhi ni Jesus naapod sa karaan nga tugon, ang iyang pagka-Misaya, gi-prophesy na. So, ang prophecy mao nga naay magluib nga siya mamatay. So kinahanglan ma-fulfill kadtong prophecy sa Old Testament. Pero miingon siya, allowed ang tao nga magbudhi kaniya. Maayo pa nga wala siya matawo. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus og pan. Mikuha si Jesus og pan, nagpasalamat. O gipikas-pikas niya kini o gihatag niya sa mga tinunan. Gihatag ngadto sa iyang mga tinunan, miingon siya, kana ninyo kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa. Gikuha niya ang kupa ug gipasalamatan ang Dios. Gitunol niya kini kanila ug silang tanan nanginom. Na ako istorya ninyo. Ni anang supper. Ni anang supper sa ilang panihapon, upat kadaghanan ang ilang tradisyon, upat ka kupa sa bino ang ilang imnon. Ang unang imnon mo na giingon nga kidos. Ang leader miingon nga kini ang blessing, introduction, blessing sa atong panihapon karon. Ang sunod nga kay upat man ka basong ilang imnon, ang sunod nga baso mo inom o ang leader ilang ipisik-pisik sa mga pagkaon. O pagkahuman sa pagkaon,
Mao na po'y imnon ang ikatulo nga grapes, ikatulo nga bino ilang imnon. Og moingon sila. Akong tanawon din mo na ilang isulti, "Blessed are you, God, King of the universe, who gives the fruit of the vine." Siya panalangina ang Ginoo nga mo'y hari sa kalibutan, nga mao'y nagsupply sa ilang pagkaon. So mo na'y og ang ikaupat atong may tan-awon kung unsay mahitabo sa ikaupat. Unsay giingon ni Hesus pag kuan niya sa kupa, mao ni atong communion. Unya sa bersikulo 23, unya gikuha niya ang kupa ug gipasalamatan ang Dios. Gitunol niya kini kanila og silang tanan nanginom niini. So guys, kung naamoy kupa, kung naamoy juice karon, kitang tanan sa remembrance sa gihimo sa atong Ginoong Hesukristo. Kitang tanan moinom aron nga atong mahinumduman ang gihimo ni Hesus dito sa Kalbaryo. Moinom kita. Versikulo 24, miingon si Hesus, "Kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan og naglig-on sa kasabutan sa Dios." Kini ang bag-ong agreement. Gipakita niya ang Dios nga gipakita niya sa mga tawo nga kining dugo niya, it's a new agreement. Kasabutan nga siya ang Ginoo, nga siya ang atong Ginoo, ug kita ang iyang katawhan. Mo'y bag-ong agreement. Kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan og naglig-on sa kasabutan sa Dios. So, sa ako nang giingon kanang adlaw sa Huwebes, nga sobra sa 256 ka karnero ang gihalad. Aron ang mga sala sa mga Hudiyo matabunan, dili makuha, matabunan lang. Apan pagkaugma Biyernes, usa ka tawo giula ang iyang dugo aron ang tanang mga tawo nga motuo ug mosalig kaniya adunay kaluwasan, mapasahilo sa sala. Usa ka tawo, ang tanan nga mosalig motuo kaniya maluwas. Versikulo 25, "O gisultihan ko kamo nga dili na gayud ako moinom pag-usab ni ining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino didto sa gingharian sa Dios." Daghang mga magsusulat nga ang atong Ginoong Hesukristo sa ikaupat unta nga bino nga ilang imnon, kay upat man ang kuan, ilang tradisyon, wala siya mainom. Mingon siya nga kung tuwa na kita didto sa gingharian niya, didto sa langit, didto na ang panihapon, didto na kita manihapon uban sa atong Ginoong Hesukristo, didto na ta moinom sa ikaupat nga kupa. Isn't that wonderful? Nga kay kung basahon nato ang Revelation, ang mga Kristiyanos, ang mga sumusunod ni Hesus, adunay dakong kumbira kauban sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni giingon ni Hesus. Ingon siya, "Og sultihan ko kamo nga dili na gyud ako moinom sa pag-usab ni ining bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bagong bino didto sa gingharian sa Dios." Ang mugna moingon nga kita usab adunay supper, adunay panihapon, adunay kumbira kauban sa atong Ginoong Hesukristo. Gusto ba kamong tanan
nga makauban niya ng panihapon nga kauban ng atong Ginoong Jesucristo. Inyo bang isalig ang inyong kaugalingon sa atong Ginoong Jesucristo? Unya, nag-awit sila og usa ka awit sa pagdahig sa Dios og nangadto sa bungtod sa olibo. Unsa man sigurong gikanta nila? Unsa man sigurong gikanta nila ni Hesus? Sa katapusan na nga moadto sila sa olibo aron didto dakpon ang atong Ginoong Jesucristo. Nanganta sila. Atong makita ang kanta dina sa sinulat ni Haring David sa Salmo 118 na salmo. So, kitang tanan atong basahon. O guys, pwede manindog mo sa dako kayong respeta sa gihimo sa atong Ginoong Jesucristo. Guys, naana mo dinha sa likod sa inyong Bible. Na makita ang Salmo 118. O si basahon natong tanan. Hinumdumi nga mao ni gikanta nila sa mga disipulo ni San Pablo. Hindi si San Pablo, sila San Pedro, si San Juan, si Nathaniel, ang mga disipulo og atong Ginoong Jesucristo, mao ni gikanta nila. Wala ta kay bulog unsay tuno. Apan kung adunay mga kanta ingon ani, pero gihimo na karon sa mga bag-ong tubo. Pero dili ang tuno, wala ta kay bulog unsalan gyud. Pero ato ning basahon lamang ang kanta nga gikanta sa atong Ginoong Jesucristo. Magsugod kita. Pasalamatin ninyo ang Ginoo tungod kay siya maayo ug ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Paing na ang katawhan sa Israel. Ang iyang gugma walay katapusan. Paing na ang mga pari sa Dios. Ang iyang gugma walay katapusan. Paing na ang nagtahod ug may kahadlok sa Ginoo. Ang iyang gugma walay katapusan. Diha sa akong kalisdanan, misangpit ako sa Ginoo. Ang Ginoo mitubag ug miluwas kanako. Kon ang Ginoo dapig kanako, dili ako angay nga mahadlok. Unsa may mahimo sa mga tawo, batok kanako. Ang Ginoo mao ang akong magtatabang. O magmadaogon ako batok sa akong mga kaaway. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tawo. Mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa mga prinsipi. Gilibutan ako sa daghang kaaway, apan sa gahom ni Yahweh gilaglag ko sila. Gilibutan ako nila, apan pinaagi sa gahom ni Yahweh gibuntog ko sila. Gilibutan ako nila sama sa mga putyukan, sama sa nagdilaab nga sagbot. Ang ilang kainit dali rang mawala, o pinaagi sa gahom ni Yahweh, gibuntog ko sila. Giatake ako nila pag-ayo, ug hapit na ako mapukan, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang Ginoo maoy naghatag kanako gahom ug kalig-on. Siya ang akong manluluwas. Pamatia ang mga awit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa katawhan sa Dios. Ang gahom sa Ginoo maoy naghimo niini. Ug maoy naghatag kanakog kadaugan diha sa panggubatan. Dili pa ako mamatay, magpabilin akong buhi aron pagmantala sa mga buhat sa Ginoo. Kikastigo ako pag-ayo sa Ginoo, apan wala ako niya itugyan sa kamatayon. Buksi alang kanako ang mga ganghaan sa templo, aron musulod ako o magpasalamat sa Ginoo. Kini ang ganghaan sa Ginoo,
ang matarong lamang ang makasulod niini. Pasalamatan ko ikaw kay gitubag o giluwas mo ako. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay hinungdan, nahimo hinuon nga labing importanteng bato. Buhat kini sa Ginoo o katingalahan kaayo. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato. Maglipay og magmaya kita niini. Luwasa in taon kami og Ginoo. Hataga in taon kami kalampusan. Bulahan ang miani sa ngalan sa Ginoo. Ipanalanginan kamo namo dinhi sa templo sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang Dios ug maayo siya kanato. Pagdala kamo mga sanga sa kahoy ug sugdi ninyo ang kasaulugan. Pagmartsa kamo libot sa halaran. Ikaw ang akong Dios ug pasalamatan ko ikaw. Isangyaw ko ang imong pagkagamhanan. Pasalamatan ang Ginoo kay maayo siya ug walay paglubad ang iyang gugma. Magpasalamat kita sa Ginoo. Among amahan nga langit nun, daghang salamat nga ang imong gugma kanamo walay paglubad. Daghang salamat nga kami makahinumdum sa imong gihimo 2,000 years ago, 2,000 na katuig karon. Nga imong gihatag ang imong kinabuhi. Aron nga kami adunay kaluwasan. Ginoo, hinaot po ta nga kami mutuo ug mosalig nga unta Ginoo ang among kasing-kasing. Amo kang imbitahon nga mosulod sa tagsa-tagsa namo kasing-kasing. Aron nga ikaw ang mahimong hari sa among kasing-kasing. Na ikaw ang magdumala sa among kasing-kasing. Ginoo, daghang salamat sa tanan nga imong gihimo. Nagaampo ako nga imong bantayan ang among mga igsuon dinha sa BJMP Giholian City. Uban na sila Ginoo. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.